Nabalaka karon ang mga residente sa pipila ka barangay sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Humanduna kunoy nakakita og buaya sa baybayon sa maong syudad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabulabog ang mga residente sa unom ka mga coastal barangay sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Humana doon kunoy nakita nga buaya sa baybayon sa maong syudad. Gisusi sa GMA Regional TV1 Mindanao ang barangay Taytay sa El Salvador City, kung asa dito kuno unang nakitaan ang maong buaya. Apan sigon sa mga mananagat sa lugar, nga dili buaya, kundili dako kunong halas ang sagad nilang makita sa dagat. Daduda po ko sa ilang nakita, abi nilang buaya siguro, way siguro tog halas to nga, kuan o uburan nga dako. Parean ang mga pananglitan nga uburan, dagko man kay na, mutukob man gina sa tao gali usay kay dagko man na kayo. Sigon sa El Salvador City Agriculture Office, nga Miyerkules sa buntag pa kuno nila nadawat ang maong report, apan wala lamang kuno nila kini tagda. Of course, dili kita mo tuod diretso kay first time in such a long time nga na sightings siguro sa El Salvador. Sumunod ang atong gihimo nga lakang, nagpakandak tag seaborne patrol, ang akong sakop gipa-verify nako sa dito sa site gyud sa Sinalok together with our dream officer. Apan gibarugan sa usa ka mananagat nga si Joshua Gando nga buaya kuno ang iyang nakita, lakip sab kuno ang iyang igagaw, nakakita sab sa buaya. Sumala ni Joshua, gibana-bana ang anaa sa 3 feet ang gilapdon sa likod niini og 5 inches ang katason sa silik niini. Kung katuyukan itong katulo, pag tuyok na katulo mo itong nilihok sa action siya limbag. Pag limbag ito, wala na din ako tanawa, dito sulod akong padagan kay gamay mo yung sakayan, basig maigo siyang ikog na maguba mo sakayan. Siguro ikaduha naman, posible there is already more than 50% chance gyud nga naagid siya. Gilayon sab nga nagpagawas og mando ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad. Ngalikayan una ang mga aktibidades sa dagat kung dili kini importante, samtang naghulat pa sa mga personahe sa DENR nga magpahigayon og surveillance and monitoring sa kadagatan.